Unsay rason, sir, nganong nahitabo ang Council of Chalcedon? Nahitabo ang Council of Chalcedon tungod sa hinungdan nga kadtong tawag ini nga human ta atong 1054 ha, kay ato na mo Yes, sir, yes, 451. Okay. Yes, sir. Murag nahulog ba nga bisag asa-asa ka maabot ba? Pero Dili asa maabot o may trace. Karon na pod 541 na pod sa panahon. Sige, sir, sa sige, sir, 451 sa Council of Chalcedon mo na usay maglibog ko ba, asa usa magid imong rumbo. Okay, sa 451 AD na ay gitawag og erehiya nga mikuyanap sa tibuok iglesia kanang pagtudlo mahitungod sa pagkatao ug pagkadiyos sa ato ang Ginoong Kristo. Og kana nga panahon giklaro na nga ang Kristo tinuod nga Dios o tinuod nga tao. Kana nga panahon giklaro na nga ang Espiritu Santo tinuod nga Dios. Next question. Unsa po'y rason, sir, nganong nahitabo ang Council of Ephesus? Ang Council of, human na po ka sa 451. Chalcedon, dito na po ka sa 431. Human na, sir, human na, sir, human na, sir. So, sulti lagi nga kuan, sulti lagi nga human para di ta dili malibog ba. Sa 431 mahitugod na sa gitawag og erehiya nga gitudlo ni Nestorius. Ang erehiyang gitudlo ni Nestorius, si Kristo duha ka buok persona, na ay personang pagka-Dios, na apoy personang pagkatao. Gi-condemn na sa panahon sa Council of Ephesus og ni anang panahon na gipribahan sa Iglesia Katolika o gituohan sa Eastern o Western Fathers sa Simbahang Katolika, kay for the first 1,000 years isa lamang kabuk ang Iglesia Katolika ana nga panahon, dili man wala may Western, wala po Eastern. Ilahang gidawat nga ang mahal nga Birheng Maria Theotokos or the Mother of God. Next question. Sa 380 mao na siya ang pag-declare sa Catholic nga state religion. Tama ba ko, sir? Yes, sir, sa panahon ni Emperor Theodosius II, kung wala ko tawag ining masayop. Nga naman, nganong iya man lang tawag anang gideclare, tungod kay ang iyahang gipulihan nga si Julian, si Juliano, ang apostata, tanang gipang-establish sa mga emperador after kang Constantine nga pagtuong Kristiyano, iyahan ang gibungkag, iyahang gibalik ang tawag ining paganong relihiyon. Muna pagpulo niya, pagkamatay ni Emperor Julian the Apostate, pagbalik niya, gideclare day niya nga ang Simbahang Katolika, ang Kristyanismong iglesia, tinuod nga iglesia, and at the same time gideclare niya nga mahimo ng state religion. So pasabot nimo, sir, nga ang nahitabo sa Council of Nicaea naapil didto ang European, ang unsa ni? Ang European paganism. Anong mabot mga paganismo nga issue man na sa Kristyanismo? Wa may tawag anang paganismo ana nga panahon. Naay paganismo pero di sila makapurma na tungod kay ni kuyanap na nagkadaghan ang mga Kristiyanos, even if dili pa sa tawag ini nga state religion ang tawag ng Simbahang Katolika. Ang Council of Nicaea katiguma na sa mga obispo, way pagano diha. Kabisado nimo, sir, si Plato? Ano wa mga Plato nga before Christ pa mas Plato? Greek philosopher? Oh, lagi. Ano nabot mga ngatong istoryahan ang 3rd century AD man? Dili, sir, nalang ko gusto i-trace nga kuan kung unsay gigikanan sa Katoliko. Sabi kay Katoliko nga solusyon pa man nimo imong kaugalingon nga sumala sa kasaysayan ang kagikanan sa Iglesia Katolika, si Kristo may gatukod. Mao gani, sir, gi-trace nako kung ang niapil sa Council of Nicaea, kung wala bay nasagol didto nga pagano. Dili, nganong tawag ka nang maapil mga pagano nga wala may rights ang mga dili Katoliko adto nga panahon nga mo deliberate sa gitawag og kining isyu concerning sa pagka-Dios ug pagkatao ni Kristo? Mga obispo man ang nibuto dito, mga pari man, wa may pagano dito. Anong maabot mga pagano? Ang nahitabo man gud sa Council of Nicaea, ang nagpatawag si Constantino. Ay, yes, ngano makikita, oh, yes, kay kana ang magud nga panahon, ang mga Kristiyano ana nga panahon, tawag ay hadlok pa sa emperador. Hadlok sila. Pero tungod sa pagpatawag ni tawag ni Emperor Constantino, gitagaan og pahimukat nga ang Kristyanismo ana nga panahon tinuod gid ay nga tolerated sila sa panahon sa Romanong Imperyo sa diya nga si Constantino ang emperador. Pero dili si emperador ang si Constantino ang nihatag desisyon nila, ang nihatag desisyon sa gitawag og Council of Nicaea si Pope Saint Sylvester. So pasabot nimo, sir, nga wala ni sawsaw ang mga pagano dito sa Council of Nicaea? Ano man. Masawsaw man sila sa Council of Nicaea nga tawag anang debate man na nga pagtulon ang Kristyanismo. Debate man na sa Kristyanismo na. Oh, debate man na between Athanasius of Alexandria and Arius. Saan man nimo na be? Sige daw. Isulod na imong pagano, makasud ba? So pasabot di mo, sir, ang nag-manage sa Council of Nicaea ang mga bishop gikan sa Alexandria, Jerusalem ug kuan kaning Antioquia o dito sa pito ka iglesia sa So No, wala no. jud, sir, nasa Tipa, tipa, tipa. Tipa, naay gitawag og kining three tetrarchate ana nga panahon ang Diocese of Alexandria, Diocese of Antioch and Rome. Kana nga gitawag og panahon. Onya even ang nag-preside, ha, ang nag-preside ha, even ang presider ang emperador kay syempre nag-away gud sila. Eastern og tawag ining Western. So dili pwede nga lain ang tawag ini mag-preside, dapat katong naay authority gyud. Pero ang nag-declare concerning sa faith sa simbahang Katolika, ilabi na sa pagka-Dios og pagkatao ni Kristo, kining gitawag og kining mga Katoliko. Dili ang tawag ini mga pagano. Next question. So kinsay nahimong Santo Papa anang panahon na, sir, sa Council of Nicaea? Pope Saint Sylvester. Taga sa ni, sir, taga Roma? Dili oy. Atong tanawon, atong nang tawag ining basahon. Okay. Pope Saint Sylvester. Okay, atong tanawon. Oh. Dili lang, dili lang. Dili lang kay para. Okay. Pope Saint Sylvester. Okay, tanawon nato ha. Papa Santo Silvestre. Okay. Okay, on January 31, 314, the Roman clergy elected Sylvester as the 33rd Pope of Rome. He ruled the church till December 31, 335. In 333, Constantine ordered the building of large church over the tomb of St. Peter, 333 na. So, yun, wala gisulti din niya unsa iyang nationality, pero na-elect siya January 31, 314. Next question. So dili siya Romano, sir? Ah, wala pa gisulti din di siya Romano. Hindi pa po siya gisulti din nga sa iyang tawag ining kuan niya. O, kung Romano di unsa di problema? Sa wala may problema, sir. Ang nangutana lang ko ang gani sa Council of Nicaea, pila ka buok ang bishop nga ni-attend? Okay, pila ka buok ang tawag ining bishop di kasi tibuok tawag ining iglesia ang naa dinhi. Tibuok iglesia ang naa dinhi. In 314, at request of the Emperor, Sylvester sent his representative to Arles. The bishops gathered to condemn Donatist. Tanaw na ko og tawag ining pila ka buok ang naka-appeal ha. Doctrine. Ang mga sir. Ay, yes, ang mga Donatist, sir, di ba taga sa Africa man na sila? Yes. Gikan na so, sa tawag ini sa kapari nga si Donatus. Dalan, dalan, dalan. So, unsa na sila, sir? Mga pagano na sila o Saan? Kanang mga Donatist, sir, mga pagano na sila? Dili. Mga Kristiyano sila nga nagtudlog erihiya. Yara ha, na ni adere. Okay, pila ka buok kay nangutana makag pila magyud ka buok ang naatawag ining niabot anang sa Council of Nicaea. Council of Nicaea. Okay. Okay. On May 20, 325 AD, when the council opened at Nicaea, there were 314 bishops. They came from Egypt, Palestine, Syria, Asia Minor, Africa, Spain, Gaul, and Italy. The advanced age of Pope Sylvester made it impossible for him to present in Nicaea. He sent two priests, Vitus and Vincent, to represent him at the council. So, 314 ka mga obispo. So, pala, ang naadiha, sir, di ba ang Syria? Nay naka-apilya sa Syria? Syria ba to? Mga obispo lagi nga gikan sa tawag ining Egypt, Palestina, Syria, Asia Minor, Africa, Espanya, Gaul ug Italy. Pasabot nimo, sir, nga naa na iglesia sa Egypt anang panahon na? Uy, ni kuyanap sila anang panahon na. Kabalo ba ka nga tawag ining at the end of second century niabot sila 2 million? Wa kabalo ana? Kinsa man ang record, sir? Oh, simple kasi sa iglesia. Kasi science sa iglesia ang panahon. Ang kasi record mismo, Britannica, World Book Encyclopedia, mabasa na to na oy. Oh, ano maglingaw-lingaw man? Kay di kagwanta.